Maayong adlaw. Atong gibalikan sa pagbisita ang kahimtang sa kinabuhi ni Nanay Ining ug Tatay Moreno nga diin niadtong milabang bulan dili pa lamang dugay na ugdaw sa sunog ang ilang panimalay. Sa atong pagkikimamat kaniadto kanila, wala sila laing hangyo ang matabangan sila ug makabarog pag-usab sa maong panghitabo. Sa maong panawagan, wala magduha-duha ang grupo sa usa ka NGO nga kun Ecological Conservation and Humanitarian Organization kun ECO sa hinanaling tabang nga gipaabot sa pagpanguna ni Real Soroche ug ni Kagawad Ryan Nadalim. Ug matud pa ni Real Soroche, una sa tanan, daghang salamat sa nahimong instrumento kay Agaw Chris nga nakita namo si Post. Daghang salamat sa padayong pagsuporta labi na sa ato mga kaigsunang IPs nga ikaw nahimong dalan kung unsa may mga kakulian, mga kakulangan, ikaw ang nahimong tulay channel namo nga makita unsay kakulangan. Daghang salamat. Ug siyempre karon daghan mig angay pasalamatan nagkadayang grupo, individual, mga runners, mga motor riders nga nitabang gyud ato gahatag og hinabang didto kang nanay ug katatay kay lisod jud kayo, ingon pa sila mas maayo lagi daw makawatan kaysa masunugan, pero mas grabe lala jud kayo ang nahitabo kay nanay ug tatay. Tapot lawas lang ang ilang nadala kay pag uli nila sa balay wa gid kabalo nga ugdaw ng ilang panimalay, iana kasakit ang ilang nasinatian. So daghang salamat sa mga paabot og tabang sa nagkaing grupo, individual, kami ninyong tanan sa inyong malumong kasing-kasing dalaygon ang Dios kaninyong tanan. Ug syempre padayon ang atong mga kausa kauban si Agaw Chris ug sa Ecological Conservation and Humanitarian Organization, dili lang sa pagprotekta sa kinaiyahan, sa pag-rescue diya sa kadalanan, kundi labaw sa tanan ang kayuhan din sa komunidad kung sa mga panginhanglon kung ilang mga kailangan naata didto perme bisag gamay ato matunol, at least nakatabang ta bisag. Tungod sa mga panawagan ni Nanay Ining ug Tatay Moreno, mihatag og tabang ang Team ECO ug mga partners ni ini og mga groceries, bugas, utensils, mga sinina ug mga kaldero aron adunay magamit ang mga biktima sa sunog. Mihatag usab og tabang pinansyal ang maong grupo aron adunay magamit sila sa pagbarog og balay ug dakong kalipay kini alang kanila nga walang-wala pod. Mapasalamaton usab si Kagawad Ryan Nadalim sa maong programa nga diin ang tumong-tinguha lamang ang makatabang sa komunidad pinaagi sa grupo ug mga partners ni ini. Mayong buntag natong tanan, no? Naana punta diri karon sa Sitio Semento, Tubison, Barangay Astorga. Nagpaabot ta og tabang sa katong atuang recipient nga nasunugan in town sa ilahang panimalay nga mga tigulang. So sabot wala na gid sila mga kabanay nga kuyog sa ilahang balay nga nasunog. So nag-initiative ta. Unang-una pasalamatan nato dako ang katong mga nag-share sila mga blessings labi na sa katong ni paabot sa bugas, ni hatag sa katong mga relief, mga goods nga pwede magamit nila, mga kitchenwares nga ilahang pagagamiton kay totally abugyod. Suot lang nila ang ilahang nadala. So ato ang napaabot karong adlaw kung nahatod ang ila ang ato ang tabang para sa ilaha. So every now and then mo ni siya mga ginabuhat nato sa ECO nga pag reach out labi na sa tribo kay although dili may mga dugong tribo, pero ang kasing-kasing namo naa sa tribo, considering the fact nga nagaabot mi og mga lain-laing lugar labi na sa mga bukid. So taga Astorga man ta, taga Santa Cruz man ta, taga Davao del Sur man ta, tabangan na to ang isig lumulupyo ning ato ang probinsya, munisipyo ug barangay particularmente. So dili lang kay inani atong ginabuhat, humanitarian activity, outreach activity. May patigayon usab og feeding program ang Team ECO ngadto sa mga kabataang tribo sa Sitio Semento, Barangay Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, ug dakong kalipay kini sa mga gilikanan ug mga kabataan nga diin adunay programa sama niini.
gugma ug panaghiusa sumbanan sa kalambuan. Kini si Chris Malcampo Lumbayo, amping ug ampo kanunay. God bless us all.